Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hinaot na maglipay ka, dawata ang among gasa, dawata o gunyag mahala, kay halad kini nga balaan ning adlaw mong natawhan, kay halad kini nga balaanon ning adlaw mong natawhan. We love you. Happy birthday, Ate Pachi. Hi guys, mazubuntag na tang tanan. Karong adlaw guys, birthday Ate Pachi, ijahang ika 66 years old, daring kalibutan na. Happy birthday te. Happy birthday Ate Pachi. More birthdays to come and good health always. Da ano na nang iampos Ginoo te nga maokey na gimuhang kuan health. Okay na lagi dati. More years to celebrate eh. Kauban na mo. Sa imuhang tibok pamilya. I love you. Ug amping mo kanunay diha sa USA. Sa karon guys, mo to na kuron mo. So sa ko trabaho. Kaya isang palis, na may buhaton. Kaya isang munto guys, na may abuhaton. Kaya parang mo unja. Happy birthday, te. I love you. Love you. Oh. Happy birthday, Ate Pachi. May mata sa sud. I love you. Ta. Guys, mato na kos. Nabahuan. Patod sa akong papagabring ni Kim Kim. Kana size ni magsugod. So, dyan palis, na may abuhatan anja. Kaya bara mo anja guys, kung sa'yo mong buhatan. Happy birthday, te. Love you. Amping ka na dia. Seryoso ka sa kuya. Mato na ko guys. Nahinay na kong kuhan. Hang bawon. Karina. Saging. Og kari. Tubig. O, ito na ko kay sugod mirog sa jo. Arong undang po mig sa jo. Ito na ko guys. Asa ko na guys. Lari ko agis pikas. Sugod na sila. Hang jacket na bilin. Na. Ano layo-yo. Sugod na sila guys. Ang tagas koan, puntahan. Ano de? Sabong. Oo lagi. Diya, makuan po lagi sa kwas ilaum. Putrohon pala siya. Puntahan, i-adjust pala siya. Ano na, sugod na sila sa dyan. Kuha sa day ko sang jacket, kaya nabilin. Ay, papagabril. Kailan ko ihatid. Kim-kim. Anak una, nagalas kim-kim guys. Pesa may tuwa sa mga budik-dik, kaya wanay tuwa sila. Dahil tuwa rong buntag. Ano kung sa may tuwa nila guys. Ang batang baji, Kim. Kim. Sa duha lagi kagauban-uban. Sa duha po ni dyan naligo. Kapag ligo na haligo po si dyan. Isa? Duksi mall. Pwede as iring, pwede po sa doog, kandi. Okay. Madara gab? Ay, dara kazo. Mingkuri laman. Lagi. Amping. Ito na ko dam. Thanks. Insaan man ha? Isibag sa day. Sige, bye-bye. Amping, Elia. Kaya na day ay. Kayang-kaya. Ano ko guys, ano ko sa trabaho. Sa kodam. Wala sila. Ato na pagkos ang trabaho. Sana naman na-assign guys, daw simbahan. Na may tinapok na nakahinlo naman may ganina. Ito. May tinapok daghan. Lisod ako na ni ngani kanay bitaw. Parang kajuka.
banas ag kuan ni ja sagbot kani ngani ang ni mawir gani mo kuan luwi lamang hanggamay nga mawir ila si Magdungan na siguro ning sweldo ng ilag ato. guys, di anak ko ni uli na kusbay. Humana may og tupad. Sa Zoom meron nang uli kay 1. Nagsige magbenek-benek dari ag di pud benek ko di gud pud as in benek kanang taligsik baga inday-inday man naguwan so nang uli na may og sa Zoom kay delikado man magipasinumi dadto sa gamong sweldo. Kuwang ra na magipatambaw sa simbako. Yes no. So karon ay guys, birthday man ang Ate Patsi. Magluto mi og spaghetti og pansit. Pa-surprise naman ni Ja. Gikan nila Tijo. Gikan nilang tanan. Dati, mo na yung mga lutoon karon guys. Yeah. Pansit, bihon. Di man kasi di mawa guys. Basta na ay birthday na ay pansit, bihon. Palong life. Da kada yung isagol kanton. Anja. Dahil ka mga pangsagol guys. Pa guys. Agamang mga ipangsagol ay carrots. Dada ay repolyo. Nadari. Anja. Sa patong uban. Sili. Ay ahos. Dahil ang mga spaghettihan na rin guys. Sa ipadol ang kamera kaya rong kuan. Okay. So na siya. Yami, spaghettihan na rin guys. Nga ni hangi palit. Baunanan kaya rumasagdan ni na maunja. Masagaran na rin na mong kuha na sa guys. Mga chikiting. Kaya mom na favorite sa mga chikiting. Tara! Happy birthday, te! Happy birthday, te Pachi! Tulo ni kaya nga ni hangi palit. Kaya arong mabung ang mga bata o kaan og spaghetti. Anja-anja, napoy fried chicken. Naa ma? Oh, naa. Ano palit mi og fried chicken 100 to kabuok nagpa-reserve na midaan kay madyo nang paon na lang man ang unja kung mag-spaghetti ko guys kay magbutang man ko ingani kanina durin ganahan ko sa karipod kay umantay karne nga giniling so ingari mo ato ang gamiton ingari mo ang mga gamiton so muna guys nay among lutuon mo ni among lutuon karon spaghetti tulo ka kani Hindi. Kuan. Yan ang masagol. Hindi. Karay mo yung isagol sa spaghetti. Hingan po. Hotdog. Sige sini mawa ng hotdog guys. Ano yung favorite sa mga people. Wait lang. So man yung maglutoon nun guys. 2 ka kilong pansit. 3 ka kilo nga spaghetti. Yeah. Ate. Muna yung maglutoon ron. Maganda guys, agamang mga panakot. Human ang pakpak. So, human ang giredy. Kaya mazo ng panghiwaan na raman. Dahil natin jo, human ang lutoon te. Atong surprise. Para Ate Patsi. Dahil natin ada giloto. Agamang pa-surprise. Dahil natin jo. Dahil nagatang pa-surprise tito ni parang Ate Patsi. Kanang lutoon. Salamat ka jo. Tijo. Karat jo to danes Ate Patsi ba? Karat katino. Luto na mi. Celebrate mi si mong birthday na rin eh. Lipay jo na ni kabataan. Palit pa ko ngari guys para isagol sa spaghetti pababa. Nakaripod. Ano yung pagsagol. Nahiwa na namang mga hotdog. Ganahan man ganda ni mga bata guys. So atas ang abrihan rin isa kabawnanan. So ingani exam forma guys. Wala ang gitujo na ingani kay madyo ng nanay bawnanan daan. So ingani mag-study dya. 1 kilo o pasta. 1 kilo nga pasta. Ug karipod ijahang sauce. Nga ni agsud sa bawnanan. Nga ni guys agsud sa bawnanan. Tulo man ka bawnanan so tulo ka ingani. Agsud. Surprise ito sa Ate Patsi dani ba? Manis naman. Ha? Namo ari ba kuno kate yung skin.
Puhon. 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 Mo ara tipat si be. Kita rata nila. Dara guys, bukaw na ag tubig. Gulit pa kayang ilunod pa. Okay, manaray pang lunod rin mga pasta. Kaya dahil sa makabuok. Hindi na natin sa putol-putulon guys. Kaya basta birthday, di sa putlon. Dara guys, lunod na. Ayan. Okay. Magkana na manuto. Ha? Sana. Parang, lipay na rin yung mga kabataan, guys. Lipay na rin yung mga chikiting. Samot na kayo na fried chicken. Oh, samot. Mga nila lipanta. So, dito na guys, sanang gilunod. So, na siya guys, karon di siya magdikit-dikit. Kinahanglan na sa atong kaawon. Magama na ko og sauce para sa spaghetti. Jaag. Agpasta, dahil na, luto na. Dahil na may ibutang planggana kaya arong luag siya butangan sa sauce ba, inighalo. Naluto o, nag-spaghetti yung pababa. Ito pag ipang-abrihan pa, papag-abril ang mga dilata. Mag-isa na ko na rin mga panakot. Parang kuha na ng sauce. Matimplahan na. Yan ang ipang-abrihan ng papag-abril. Corn beef. O karing. Yan naman ko, so mga spaghetti ko, humbutangan o yung ani. Condense, kaya mo samot o kalami. Mga bata og tamis-tamis. Mumpi ilang favorite kanay spaghetti bitaw nga tamis-tamis. Or Jollibee. Right. Guys, magisa na ko na rin panakot para sa spaghetti. Ahos ang ating unahin para mabango. Yes, no. Diba? Magisa na tayo. Siya. Muta, oy. Humot yun. Bitaw. Humutan ko guys, basta ahos ang unahon. Ahos. Ha? O, ikaw tayo na pa din. Kapag Gabriel mo nagtiwas o panghiwa na itong para pansit. Kaya magluto na ko na rin. Magama na ito sauce na rin sa spaghetti. Mikos-mikos. Taoy. Humutan guys. Okay. Luno nagtulo ka pak nga spaghetti sauce. Ano guys. Wala rin pa hinagan at kadyo kay arong di mo. Ano ka adyo ba? Saka ni siya guys. Sapa na siya butangan o kuan condense. Nara ninyo guys. Nara ninyo o mabutang ba mo condense. Aga ko ganahan mo kung butang yung condense kaya mga bata mo may ilang ganahan. Kana bitaw spaghetti nga tamis-tamis mo na ganas mga chikiting dari. Nunudan na condense. Naranin so guys uno butangag nga ni. So di na ag sauce. Bubura na pa. Okay. Tudok. Kaya nag-sauce guys sa spaghetti ng pababa. Sana. Wow. Okay. Wow, may aoy. Then na guys, aga mga spaghetti, hamara ni pa junon unja. Okay. So magluto sa ko pansit. Bisa na ko kahos guys para sa pansit. Kare ang isagol. Kana ang isagol guys, manok. Humot ba? Mulami pagatang pansit. So gulo na tag chicken. Alam guys nga kung may birthday na pansit. Kaya pa, papahaba ng life. Gusto. Pa-brown nun sa nag-ahos kaya rong humok. Alright, tara guys. Bukaw nag-amang kuan. Bukaw nag-ahang paspansit. Luto na pa chicken. May masagol. So, na ilunod ring bihon. So guys, 2 ka kilo ni. Alright. So, di na siya bugtoon. Hindi na tanga-tangaan guys kay aron palong life. Yes no. Mami. Ayan na guys. Halo time guys, halo time. Lunod nagkuan guys. Repolyo.
Mikos na guys, mikos. Gamit sa ning atong pagka panron, chip cook. Luto na gamang kinakusgan nga pansit. Dana, happy birthday, Ate Patsi. Luto ng pansit para ni Ate Patsi. Happy birthday, te. We love you. Amping diha. Dana, cake ni Ate Patsi. Ang manangikuha. Dana, te. Happy birthday. Yapod. Happy 66 birthday, Ate Patsi. Love family. Doha, pareha sila lamiin na. Go. Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Happy birthday, te. Diana, naka-arrange na. O, diyan ang mga bisita ni mo, te. Diana, nagtapok na ang mga kabataan sa mga dagke wa pa nangabot. So, diya una ang mga chikiting. Ya? Bibo ka dyan ni Kadyo Karonte ang selebrasyon sa imong ika-66 katuig. Diana, te. Diana, ang mga bisita na te. Ngabot na sila. Mga himus buyag. Dahil Ate Jo, di agad ang surprise na Ate Patsi. Di agad ang mga bisita. Arang ka-cute ka, Adjo buyag. Mga bata. Dapat, leader sa mga bata. Na guys, yan na mga gipaabot. Di na imong mga bisita di ah. Dahil ang mga silingan, ang mga ijaan, igagaw, mga pagmangkon. Ay, punati ko na. So guys, magsugod na Miss Party. Para sa birthday ni Ate Patsi. Pray na ta. Pray na ta. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Lord, thank you this grace which about to receive from thy bounty. We offer this to our birthday celebrant, Lord, nga si Ma'am Patsi. We wish all the love to her and good healthy body, and we wish you all the lucks, more power, and God bless you. We ask this to receive Christ our Lord. Amen. Amen. Father, Son, and Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, te. Nangga ani kami kanimu naga halal karong adlaw imong natawhan hinaot nga maglipay ka dawata ang among gasa dawata o gunyag mahala kay halad kini nga balaan ning adlaw mong natawhan kay halad kini nga balaanon ning adlaw mong natawhan. Happy birthday, te. We love you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Oh, diba isa? Hey, happy birthday, te. Dali na, sige na, mga alam mo. Na. Yan na guys, gaan. Happy birthday. Why manok, te? Dahil manok karang daghana niya.
Happy birthday, Ate Pachi. Salamat ka, Jo, Ate Jo. Ya, surprise dito sa Ate Pachi ron. Kaya naghanas ng bisita dari. Di mo mukha pansit. Naghanang kabataan. Naguban wa pa diha. Pansit mo. May baan? Dali, Noy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, te. Birthday. Thank you sa food. Nabusog kami. Birthday. Libre merinda. Salamat ka, Jo, te. Ate Jo. Daghay ka jong salamat ninyong tanan. Amping mo kanunay diha. Das na idiring, mazuros na idiring kaya arang kadyo kahaniti mo kantag ka ng mga kuan ba, laom nga Bisaya nga. Pang kuan adlaw nga tawhan. Lami paminawon kaso di man ko kamao pa. Kaya kay lakto naman ka ang happy birthday te. Daghan laman siya. Makuan ko kay pang alto ra maguning ang tingog. Lami man ay lami. Happy birthday, Ate Pache. Salamat. Ambo. Dati, lagi mo mga bisita. Yan ate, mo nag-slice ag cake. Agsa mo sa gisud sa karton ti kay grabing langaw, warang daghana ka ajo. Hana i-slice daan kay ha? Di. Ang i-slice daan kay majurang ang mga bata maangay. Hi guys, welcome to my guys. Hi guys, welcome to my guys. Hello guys. Salamat sa birthday. Thank you, kajote. Kadayo po. Enjoy ang mga kuante. Sulog Enjoy na ang na, mga oh. person. Sulog Ya, kasi kaligog dagat. Happy birthday, ma'am. Apo ko, ma'am. Nakaambit ko sa iyong birthday. Ang mga pobre makatilaw po. Salamat, thank you. Salamat, kajo. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. More years to come. Pohon, te. Pagkita na din mo sila pohon. Niningari din sa pohon. Yes, Ginoo. Pohon, pohon. Thank you, ma'am. Sa pa-birthday, ma'am. Kakain din kami. Salamat, kajo, te. Nakalapod me. Salamat sa pa-birthday. Lalo sa nagasikaso si among vlogger. Sana Salamat. all. Sana all. You're welcome. Salamat si kajo din sa tanan, te. Thank you, ma'am. Kasi sana ko na pa mag-vlog. Mag-vlog ko na sa Atos, Manila. Kaya guys, lipay in town pa na. Naka-snack. Ma'am, salamat. Birthday. Happy birthday. Dagang salamat. Tagaan patas nga kinabuhi. Thank you sa merinda. Nabusog kami. Libreng merinda. Happy birthday ulit. Tara guys, nangainaag. Mga kuan, nagtrabaho. Nag-tiles. Nagpintal. Korag isa. Nag-tiles. Ano magkawa man ni kaon? Ay, abi ko wa nang ni kaon guys. Kaya abi ko nang huwag. Hindi ay. Kaan na ko na siya. Atan sila sa papagabrelon guys. Atos puti. Nanganay. Naman. Hindi ka ng pay-pay ba ko ba? Pagkatuloy ko na sila ng pay-pay. Ay. Ano pa gumawa ka? Ay, ay, kaso ka na tigpay-pay. Ay, pamula ng Tao. pay-pay. Wani mo ano mo. Ang lingaw ng mga bata, nangabusog. Di pa, Busog ang mga chikiting. Si Pansay. Ano, nga na sila. Kanyo! Nay, chicken joy na nalilagman. Hey, Pride ah. Huwag mahinang eh.
Tangan mo ah. Jo, yung karang spaghetti. Lena. Wow, grabe jaglangaw. Uy. Gibinuangan sa din taon. Ito, pagkatasan ni taon sila kay nagpintal, sa kare nagitile sila suyo. Kag si Yuyo to, grabing gamadara dyan siguro nagtinai kay gamay may kinaon. To Handay-handay na gani siya. Arang gamadara man lagi mo ikaanyo. Ang gamadara man hungita ng yaya. Dakaag nga. Dakaag nga. Itaw. Yes, makatod sa papagabril at usika sila sa nanay. Para makakain ni tao na ito mga bata. Daliwang, ikawang. Daliwang. Ikawang, boy, mag. Ikawang, anawang. Ayawang. Magkasag matuwang. Amping. Matawid pang ha. Lahina na pa. Yes, matos ako na to speakers. Bye. Okay. Murag na, human na nila og taon ang tiles. Karon pa ako makabideo. Okay. Nabisi man ko gani ha. Ito na, 10. Human na ang celebration sa birthday ni Ate Pachi. Again. Hoy! Hoy, asos, gino. Negrete ko ah. Negrete si Hansen ug si Cracker. Hoy, di ana. Mana. Hoy, Allah, mana man di ay. Kiilis na, dali na. Hehe, wow, humana. Dali guys, pero ka na pa, jununon pa. Kay taod pa tong usa ka. Okay na, humana man di ay. Ingat ko pa dong. Wow. Ayaw sa katunob, bawal pa na tumban. Kay, di pa sana sa tumban na guys. Kay humok pa na. Diri, okay na dari tumban. Kay gapon. Gapon naman nakabit. Naiso sa day. So, di na, human na. Oo, mapoy na natumban. So, di na ka dyan. Humana og taod. So, manglimpyo na midani. Manglimpyo na midani. Yan na, humana sila og taod. O, di pa di ay, kay magkuan pa sila. Magbutang pa sila dani og grout. So, daya panangtang ang mga purtahan. Kay adjasan pa nila ugma. Ilahapan ng paajunon. Kay na utro naman agkuan sa saog. Pangwa ka, yung golden berry ko, basig na na hinog diha. Diyan na, humana ka dyan. Thank you, Lord. Salamat, kadyo ng tanante. Diyan na, natapos na rin sa wakas. Wait tao. O mamabutang pa sila grout danhi. Sasag. Kanabitaw nga ibutang nes kaning mga niya, mga sinugpungan. Muna siya butangan o grout diha. So, diyan na. Nahuman na gajud ang gipaabot sa tanan bitaw. Ang gipaabot na mo nahuman na yan na dara sa kwarto human naman dara sa kwarto na una man ni sila kahuman gihapon ga karong adlaw na nahuman na. Salamat ka Lord ug daghan ka salamat ninyo tanante kay di ana gajud nahuman na ti pwede na mi dari mo balhin tuog na mi dari kim to bazing nga man kapupo na si sang golden berry. Hupo na magkada kimi. Hehe, makalipay na kadutan awon. So dali na hinluan. Mapan ra niyaw. Hinlo na. Di na gajud na. Thank you Lord. Dagka na mga nasubra ato na si Jas ilawom sa abuhan ug ilawom sa kanang nay bangira. So manas dya ibutang dadto. Thank you Lord. Ug salamat ka jud ninyo tanente sa inyohang suporta dari na mo. Thank you so much ka jud ninyo tanante. Happy birthday to you. Happy birthday. Gikantahan kang Kim te. Ako lang may kuan hijab. Ma, Kaman ha, ang buwak man sa imong golden berry. wa pa naman. Again, happy birthday Ate Pachi. More birthdays to come and good health. Og amping kanunay Ate Pachi. More birthdays to celebrate kauban sa tibok pamilya te. We love you. Amping, God bless. God bless you more te.
Ug daghan ka salamat Ate Jo kaninjong tanan te. Thank you so much sa inyong gi-share nga blessings. Pa-surprise ni Ate Jo. Thank you so much ka Jo te. Amping mo kanunay diha. Labi na diha sa inyong kada adlaw nga gimbuhaton sa inyong mga trabaho. Amping mo kanunay te. We love you all. Amping mo kanunay te. God bless. Salamat ka Ajo. Lipay ming tanan. Ang ning blue the candle sa cake ni ate dia. Ako Si Kim Kim mo ning blue the candle. Bangon si ate. Kamas atis. Laing nasod. Ibaho. To dito sa ate. Thank you ate. Nakakaan kong cake. Salamat ka Ajo te. Salamat. Thank you ka, Jote. Happy birthday. Salamat ka Ajo ninyo tanan Salamat te. ate. Ate. We love you all.